Salamat ikado sa ning order na doon na laman ni katabang sa inag-utiking ni Nicole. Kung sila misa akong pansit. Sure ka, sir? The best. Hala, murag lami jud ang pansit, sir, kay nagbalik-balik naman jud guha, sir. So guys, ano po ni guys, si Ruby Provinciana, kung lang sikay-sikay dugo pang minabuhi kay magtigom lagi para sa utiking ni Nicole. Hapit na di ay nagka February 22. Diyan ato ra ba day kuno sa Cebu City. So kinahanglan dugo makatigom guys para pamasahin na mo dito. Bayad sa iyang utiking kay naman ay bayad ng utiking diyan. Ug na imuuban ko no 650. Kinahanglan jud ko makatigom ko. Manang mag-street jud ko ron og paninda. Dinda bisag unsa kay rong makatigom ko pangbayad. So di ara guys. Kapamaligja na meron og biko. So ready na guys, ready na tayo deliver ning atahang biko. Diyan naka-deliver na dai si Papa Eddie og tulo. So pitura katabag ang nahimo. So maado na lang yung pito katab guys, makakado ni tabang namon. Diyan daghan salamat day kado sa mga ni order. Diyan ay daghan kadong mga nauwahi, wala na maapili kay wahi na sila pag message diyan. Pinanglan man jud na nga saktura jud kay rong saktura way masayang ba. So nay mga ni message na og napabakuno. So sunod na lang pud sila magluto ko. Diya, ganahan man sila guys ug kanang lunok mayang ibutang. Diya usahay na apoy ganahan ug mani. So depende pud sa uban kanang napod sila ganahan ug mani pero ganahan jud sila og lunok kanang murag crispy nga lunok ba na. So daghan kadong salamat kay nakado ni na og tabang ng inyong pagpalit na rin sa mga paninda. Diya daghan day kadong mga ni message lagi nga nauwahi na sila. Diya naidaghan ring misis nga kanus ako no ko magpansit, diyan anus ako no pug ko mag luto og Bicol Express. So magluto na kog mga sudan guys, diyan na lang i-online. Diyan kay wala ko'y pwesto, mas dali man hinunang online kay i-deliver na laman namo. Di na ko kinahanglan nga mag-display pa dito sa kalsada. Diyan ready na ni guys, anawa nice kado si diyan. So yummy biko. A few moments later. Guys, pag humanda na og luto og kanang biko. Kuan kanang niya do di ko og merkado kay ning palit ko kuan kaning niya pansitunon kay birthday day ron sa pagmanggon sang bana. Jawa man as day mga ginikanan kay tuwa lagi sa Manila nang inabuhi. So amo is dijang lutuan og pansit. So gihiwa na daan ni Nicole na. Jag ako guys kay namo ko na sobra dari nga biko nga dukot ya. Kasi makarulit ka ng biko nga dukot. Ang lapit bitaw sa dukot, lami kayo sila. Diyan nag-lipstick day ko kay mo pagwapa pa ko gamay ba nga tugdong sodya. Kay may ba sila nga mama pang arte-arte pud maoy kay sige lang magkagka dungis-dungis. Pero dalis bayar ko na dungis digado ko. Yan, hindi ko lang ang assistant niya. Diyan, habang di pa ko magsugod og pansit, magkuanday ko, magsuot ako na ng mahiwagang reading glass. Nak, trapuhis anak, be. Nak, trapuhis sa kimurang nag-blurred. Kani kado guys, ang deket. Kasi makarilik dihaw ka na may magbiko, lami ang deket. Diyan, na ako'y nasuwat dari gamay guys kanang shout out ko o gamay ba ni or daghan pero pasensya na lang pod sa wala masuwat kanang palihog lang pug umutan ang mudan ning vlog palihog lang pug og comment kay arong ma shout out pud man ugma. Shout out day ko sa ahong naka
Video call gani ha. Si Ma'am Cherry. Salamat ka dun ni Ma'am Cherry day. Unsa. Unsa man ang suwat oy, mura manig. So magsugon ta kong shout out guys kanang shout out Ma'am Delia Renegado and Sir Arnolfo and family. So amping mo diha sa Iceland. Salamat ka dun ninyo ma'am. Ma'am Primitiva Sarong and family. Sis Janet in the June. Nga taga Tubigo ni siya pero na siya sa murag Canada bato ila ha. Sis KitKat from Canada. Ma'am Idina Orada Kanyeti nga always din siyang mo comment sa mga upload ug ang mga Facebook feeds. Lagi. Shout out kanang naibag-o pa dahil ni si Jang kuan karon pa ko nakabantay na ni Nidia kaning badin suroy-suroy kanang kuan ko no kanang viewers lagi ko na sa namong tanan ja karon pa mo ko nakakita da ng ijang message badin suroy-suroy na ako na sa Bangbang Pasig. Asa nang Bambang Pasig siya pa? Bambang Pasig. Pasig? Shout out Easterly Ta Casinilo. Shout out Grace Tumon. Ma'am Hunita Labanog. Sis Mi Mags and family. Sis Mayang. Shout out Marpico and family. Shout out Eunice Amura. Ito Eunice Amura. Asitos del Arotsa. Shout out. Amping mo kanuna Berna Mendoza and Jits Mendoza. Salamat ka doon ninyo ma'am sa inyong suporta. Sis Aloha Bisayang Pilipinas. Sis Ansan. Salamat. Shout out kay Sis Ansan na diha sa Hawaii. Salamat sis. Shout out Jinilin Elibira. Shout out Roxanne Cruz. Ma'am Nimia Puintis, Ma'am Lordy Saladin, Ma'am Flora Ritz, Ma'am Marian Pitos, Sis Guapa Rakil, murag si Rakil murag taga Luoni. Sis Sweet Sanis Sweetan Apollo Q. Shout out nimo Ma'am Puli Agaw. Sis Pilisa Taghap. Hello ma'am. Sis Catherine Kuray, daghan salamat. Sis PB Gumis. Oh, shout out ko. PB Gumis. Shout out Ma'am Gloria Hamil and family. Medya hagday ko sa imuhang cute nga apo nga si Ella Grace. Shout out Raquel Fernandez. Sis Ari Bangs, daghang salamat. Shout out and family. Ma'am Mia Chavez, daghang salamat. Ma'am Linda Madison, daghang salamat. Sis James Will, daghang salamat. Og sis Muna Burke, murag naaraban ni uli raban ni si Janjan ngadto raban ni sa amuhang family house. Salamat sa imong pagbisita sa among family house sis Muna. Shout out Jean and Nicole TV from Jeannie Dinoy. So na ako na sila ikuan guys kanang YouTube channel Jean and Nicole TV. Palihog lang po subscribe Jean and Nicole TV. Uy, ikaw man Nicole TV man. Shout out day ko sa pinaka avid followers jud. Sis Salome Ramo and Sis Marieta Ramo. Ma'am Arlene Wilson, salamat. Shout out Maria Daniel
Dinil Gilumira from Surigao City. So shout out ko din sa mga taga Surigao, o taga Davao, taga Dipulog, taga Dumaguete. So tanan kamong shout out ninyong tanan. Ate Bing Parol, shout out. Si Ate Norlina and Kuya Ju and family, shout out. Kunin jong tanan diha o kanang amping mo kanunay. So mao to ang nakuan guys, mao to ang nasuwat. Daghang kayong salamat. Ja naibag uning comment de karon si Sis Leoncia Ayop og si kuan kanang Salumi Ramilo vlog. Daghang kayong salamat ninyo. Ja wa ba na ko naka suwat sa uban guys, kanang comment lang mapunda ni sa hang video karon para ma-shout out po na og masahang next vlog. Ja mao ra to ihang na suwat pud kay nagdali lagi ko kay na ako'y lutuon dari nga pansit kay birthday ra giron sa ijang igagaw ni ja wa man na siya dari day kay murag i-adapt na siya dari sa mga Coast Guard. So hal naman yung ihatag nilang pansit dito sa Coast Guard diri sa amuang lugar. So hara na ihatod din daw niya ani uban among ihatod ni siyang mga igagaw dito sa Pikas. So tanaw na ta guys kay magluto sa amin ni Nicole. Ito yung handa ni Iron. Yes, So salamat pala sa mga nagmahal ni Iron. Kahit wala yung mama at saka papa niya, nasa ibang bansa. So ang bait nila guys kasi yan, nilutuan pa nila ng fried chicken. Wala pa nabot ang cake. Ay, pakita sa video, So guys, yan ni si Iron ug mo ko na si Iron no. Ayaw na, wala si Kalung. Ay, patigado sa mga kuan. Sa mga sisar. So sir, salamat kaado sa inyong pagpahilipay ni Aaron sa ijang birthday. So ijang 18 birthday. Kaya salamat di kaado na ng Wish, di manay mo ra private. so kisa may mo ikaw leader ug pangadji, kisa may mga kuan ba mo, katoliko ba mo? Yun na pala yun. O ikaw ron, ikaw magmadji. Okay. Okay mo. Pero dili, ina ko magpangadji isa sa magbulo. Kay manganta pa man. Ay manganta pa di ba before mag la kanta. Happy birthday to you. Uy, Happy birthday to happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay naghilak. Salamat kasos ditong kanan. Pinako kami ginila. Wish ba? Wish. Andaman. Kusog ka katong gila-gila ka sa kadlo. Ginila ka nya mo to. Kita nga cake. Ganun ngilo. Sige na, wish. Wala, wish pa, wish. Wish. So, daghang salamat kadso ninyong tanan sa mga inyong suporta. Ano mo? Ay nakusab. Muadip. Dili pa iso. Di ko mo. Oh, kuha na. Oh, cara. Siro sa ilami sa akong lutong pansit. Kung sa ilami sa akong pansit. Dami ngayon. Hindi pa kaluto ah. Sure ka, sir? Dabet. Lami, di manok, no? Ikaw dong, sa may lami dong sa pansit dong. Ay, tanan, lame. Inom na niya. Inom. Oo, kanila. Inom na niya. Inom. Uy, Iron, ginom ha. Guys, kanang gikan ko na to kay kuha lagi ka ng birthday lagi sa pag umanggan sa banan dya, wala na sila yung mga ginikanan kaya nalagi sa Manila dya. Murag i-adapt na sa dito sa mga Coast Guard. So kuan dito sa ilahang sub-station diras among barangay Hulapit. So tuwa na siya murag i-adapt na sa dito kanang subuno nila nga na kanang dya, para laman maka-eskwela, tagahugas, tagapanilig nga na. Kay kuan lagi po siya kanang ningkamot lagi po tawong bata nga maka-eskwela siya kay wala gi mga kanang trabaho gid ang amahan atong bata pumanggan sa mga bana. Daluy pud kaadto ba nga kuan matugi lutuan pud pansit siya. Nalipay kaadto din taon ang bata nga lutuan siya og gihandaan siya sa mga Coast Guard. Daghang kadtong salamat sa mga Coast Guard ha, mga buutan man kaadto mo
Anang ang ginuwa rin boss ninyo nga inyong gi ada pag pangumangkin sang bana. Diya, busy ka na siya kay exam lagi na siya. Diya. Nak. Hi. Para mazil diyang bisihan na Nara siya silang higdaan na nara siya diha nag-print. Diya, maro to gaya mong video karong gabi. Maro gabi, maro adlaw, maro to mong video. Maro to nga kapamaligja po kuuga ng biko. Diya. Dengan salamat di pagkakas na Dengan salamat ka dyan yung tanan guys. See you in my next vlog. I love you all. Bye.